kuno nga wa to'y permiso, posible ni gamit pag ito og government resources. Ug kadto kunong mga gihakot didto, gihakot man kuno to, actually dili gyud ang termino, dili nga gihakot, kun dili required. Gisugo kuno to mga trabahante to Cebu City Hall. Katong didto sa Plaza Subo atol sa kalihukan ni suspended Mayor Mike Rama, mga trabahante to sa Cebu City Hall, gisugo to sila sa ilang department heads nga mo report dito sa Plaza Subo. Now, of course, hibaw sila kinsay mupirma sa ilang payroll ni nagponsisok sila dito. Motong makita sa mga sakop sa media, kuwang sa kadasig ang mayoriya sa dito, gi-require na ito sila. Gi-check attendance siya nito sa hingtungdan nga mga department heads nga loyal pa hantud karon ni suspended Mayor Mike Rama. Na karon mabulilyasyon na silang tanan. Kung tinuod ni nga gi-require ang mga trabahante, kinsay mga department heads nga nagsugo nila, nagpugos nila pagtambong sa kalihukan ni Mayor Mike Rama, under investigation karon. Gisusi karon do na may government vehicles nga gigamit sa hinakutay sa mga trabahante. Gisusi karon do na may tinuod memorandum ang mga department heads ngadto sa ilang mga trabahante sa pag-report, pagtambong sa kalihukan ni Mayor Mike Rama. So, kapait ni Mayor Rama, no? For the first time, nakapakita siya ang puwersa na doon siya mga dumadapig. Doon na mga dumadapig si Mayor Rama na loyal giniya sa Cebu City. Bahala kung sa imong kasaway ni Mayor Mike Rama, daghan kay ni siya mga dumadapig. In fact, mo ni nakapadaog niya sa nangaging nga mga eleksyon. Pero, kung manghakot na lang siya aron doon na siya audience atol siya ang protesta, unya mura pa siya napakiluoy nga tabangi ko ninyo nga mabalik na ko sa pwesto. So wahi siyang pangangkon nga naa niya ang balaod, naa niya ang hustisya, naa niya ang labing importante nga mga koneksyon ining nasura karon sa Mayor Rama, nibalik na og dangop ngadto sa mga tao. So ang mga tao kaniadto iya bungul-bungulan, ang mga tao kaniadto di niya paminaon, way lami para niya karon atol siyang kalisod. Ang katawhan na mo'y bida sa pananaw ni Mayor Mike Rama. Hinakot pagid ay